Unsa mo dia? Unsa mo dia? Unsa mo dia? Wa pa lingi ay oh. Di gyud man lingi ba? Muna ikuan. Di man ni. Sa kanta pa nga, serious in my life. Yo. So Ngala tagwati mo ay klake no kay mason lubod ta no. So ay klake gyapon na dia. Yo. Yo. So may klake no, wa pa tay kwan pero nanati kuha ba? Wa pa ta kasugod pero nanay kuha. Yo, yo. Yo. Awa, basak ka na to diri may klake, kita man ang may klake. Nanay kay isog basak ka na to diri may klake no. So mo nang hubas akong sapa terminti kinadiri padulong. Pabadlong na po ni Ron. Kuan. Kinaiyahan. Badlong to sa kinaihanan ni. Lah, naali ka di abay. Uy, naa maligi chocolate milk. Hindi na ramo. Asa? Wala uy. Dagang kinagwat ti bay. Asa? Kana? Wala na. Yo, mga way kalaki no. Saka din tubig bay. Tadang. Ano ba yun? Charo ni. Buat yan ni. Bay. Discolored. Kalimot tug ingon nimo da. Gamayan na lang atong kuan. Napa jado. Oh, napa na pikas. Kada bira dari dito dagan ni dari part. Iklag kayo. Naggrab tug iya. So, kuha na sila mga wake laki. Oh, tara. Laki. Tadon. Kailan mo na unsa nang isda way laki. Ngunit tamban way laki. Paitan way laki no. Kuha na ba? Ha? Sige na to, kuha na to. Itong buyag ganina. Kuha ka na. Paitan. Ikon japon. Ayun kuan, pilo. Kaya? Ayun gumay. Paghatik na mo kuha. Ayun gumay na. Taga-abot na sa samit ng gastas. Tumin down. Saan mo ko ba? Sada. Mga lams, tawa mga lams. Oh, nanapod way laki oh. Tadang. Dali kayo na. Wala ka. Laki. Ito. Uy, uy. Gami ba? Ay, gurami. Bali gurami ba? Gurami. Ayos ka ano? Pero Patulong escape pilog sa una ba? Bilang na kayo na no, ana da. Paano kayo nagawa? Gami niyo pun? Pilog yung kagumay. Uy, klase. Wala ini dito ba yati kid. Laking dito eh. Ito yung pun. Kadang ko dalang. Lah. Sus, anak ba siya nga to eh. Maboy dal. Lapya. Shit. Lapya. Lapya ako kayo. A few moments later. laki no. Mga watts mo ba? Ano kayo nangyayari? Kilat man way laki. So Bye. 10% ay 4% na po dayo. So paabot ta dai la Kuya Brian no. Kalaki ay kuan kong kuan. So iklaki. Klaki. So ano to kita dito ra Kuya Brian no. So yung mga iklaki. So abot na ta diri iklaki no. Pangan ni ulan man may iklaki. Bo. Bo, video ko bo. Inis man.